Guys, for today's video guys no, is mag zagzag na ta sa ato ang tahok na nag-iti diri sa ato ang tamanag kalabasa guys. So guys, sudang na nato guys kay murag init tabud kayo. Kaya human ini guys, so dagdag tanan ato na po ni nga tamnan og kalabasa. Kay na po tayo napalit nga liso sa kalabasa guys. Okay, sugdan na nato. Sugdan na guys. Utang ito na guys na di po na to kayo daghanon guys na kay labian po sa tambok di po sa labian. Ito na ni palayo sa kon guys tinduran kay di po masuno. Oh, baldiho na to guys kay murag gasbug apad. Sa kung di kayo bugas pagbubo na atong top guys no. Grabe init guys, magkaluya ang init. O karon guys no, mo din ang ako ang itanumay nga kalabasa Suprema F1 kuni sa abrahan guys no, kay humo no kunig tubig una ano no itanom. Kini siya ang abrahan guys. Ini guys, lagi pa na. Okay. Agoy. Hait mo na pa nilata guys. Madinis na guys no. Ito ang liso sa kalabasa. Ito na ibutang ka din guys. Kaya ito na siya humo na ito nagtubig siya guys. Kani pa yung guys no. Mahal pa ng lisuwa guys no. Tag 1,000 kapin. So guys, muna na yung ato ang itanumay guys no. Ito na yung humo na tubig guys. Ito na yung jabuan. Ito na yung humo guys.
Okay guys. Kumawa natin na pila ka minuto. Ay guys no. Igo na nila guys. Ato na din yung i-direct seeding guys no. Di na nato na ipatay guys. Kaya lang di na matandog-tandog o balhin-balhin guys no. Direct seeding na to ni. Ug karon guys no, magasuko na tag tanom. Karon guys ato ni nga kuhaon guys no. Kuha na to ni. Pas guys karong di siya kanunog mga amigas kay ato ra mo nang i-direct guys tong gabuan na to gamay nga gas ato ra nga babahawan siya guys kay kutkuton mo gun siya amigas guys kung di nimo tanga butangan gas ito guys no yung di pod na on guys. Guys, coba kita nang. Gari ko mga yusok sa atong tamnan guys. Mga stick. Ganti sa ta guys na. Okay guys, let's go ta guys. Ito na ta. Sugo na tagtanong guys. Gauwan guys. Tagsara ka lugas itong ibutang guys. Mga nagduha. Iwan na ito guys. Ang suwan ng tubo. Sticking guys. Sticking na to. Man sa ato ang pangtanom guys no nga kalabasa. Man guys. Ito mo man. Hit kayo. Guys. May bikwang. Dito lang guys no, ang ang gitamnan labasa. Bit na buta pohon guys no, kung manurok na pod. Mali dito sa pananom guys, kina putuhan gyud ta guys na kay sige puguan, sige butag silong. Pero guys na muli na puko guys kay ting panood to na. Bye bye guys. Follow kayo at mag-subscribe guys no. Thank you guys. Bye bye.